ayaw tuan na, wala na sugo. O ang Ginoo magasilot sa kalibutan uban sa kalayo, o ang iyang espada nga mo'y patay sa daghan nga makatawhan. Ang Dios dili gyud mukuha sa mga butang nga atong gikinahanglan. Ihatag niya ang tanan nga makayo sa tuwa. Adunay usa ka dalan nga namatarong sa katao, apan sa katapusan ni mong dalan sa kamatayon. Isgutan may gala ang insakto nga pagpili. Tungod kay ang pagpili nato mo na maghatod sa atong destinasyon. Your choice, your destiny. Karong gabi atong isgutan ang managsang nga dalan sa atong kinabuhi. Usahay ang atong pagpili kinaugalingon nga bisan ko kana kasupak sa Ginoo, atong pilion kay ganahan man ta, malipay man ta, matagbaw man ta. Muna nga, ang Biblia naghatag kanato sa giya unsaon pagpili. Deuteronomio 30 versikulo 19 ninyo dinhi, karon akong ihatag kaninyo ang pagpili. Taliwala sa kinabuhi o kamatayon, taliwala sa tunglo o sa panalangin o panalangin og tunglo. Magpili. Nauna na to, unsa itong pilion. Akong gisangpit ang ngalan kalangitan aron pagsaksi karon sa inyo ang pagpili. Pero sa gisulti sa katapusan, apan pilia ang kinabuhi. Natoy gipapili may gala, duha ka opsyon, kinabuhi kamatayon, panalangin tunglo, pero isa nga pili ang kinabuhi. So dunay mga tao nga diin magpili sa mga butang makatagbaw kanila. Mga butang nga din temporaryo lang. Bahandi ilang ibugti sa langitnon nga puloy-anan. Kaluwasan ilang ibugti sa kalipay nga temporaryo lamang. Ato nabalihan may gala, kagabi giskutan nato nga ang kumbira sa anak sa hari, tanan gipang-imbitar nga naman, kay katong iyang gihatag ang invitation, wa man ngadto. So ingon ng hari ala, atuan ninyo tanan nga mga tao, kutob sa makita, makiangman, makimpang, mabutaman, maamang, hala, imbitaha. All were invited. Pero sa tanang imbitar, mahigala, nakita nato kagabi, nga gitagaan sila pagyod og sapot para sa kasal. Nga ilang isulob, samtang sila mutambong sa kumbira. Abalong sa itabua, mahigala, pag-abot dito sa hari, nisulod siya sa talad kananan. Nakita man niya nga doon ay usa nga nagsulob, dili man katong sinina o bisti nga yang giandam, suko ang hari. O sa ingon ng hari, ingon sa hari, isang ngano man higala, nga ningani makadini, wa man ka nagsalina, katong gihatag na ko nga sanina. Klaro yung kayong nakasala ang tao, kaya balog siya nga sayop ang gihimo. Nga naman, kung imong tanaw may higala, yung sarili, og unya ang tawa, katingog, speechless. Kaya wa sa katingog, kaya balog siya nga, gwapo mo gini ako sanina, o siya magunat ang maayo ang atong gihimo, ikumpara sa gisulti sa Ginoo. Apan tungod kay mo may reglamento, mo may regulasyon nga magsulob yung ka sa bisti nga giandam sa kaslunon. So, o sige ingon sari, isa nga, hala, higti ng tawhana, gapusa siya, ang iyang tiilog kamot, o gonya dadas sa gawas, ilabay sa nitos kangit-ngitan, diin siya maghilak o magkagot sa ngipon. Pasilan po, no? Ilabay siya, aron siya magantos. Hayahay unta ang iyahang padulngan, kaungod, na apay libre nga sinina. Pero kayon saon taman, musupak mang Diyos kalagdaan, nga gisulti, nga maoy, nabatasan sa ilang dapit, naman Diyos hari. Wala, inay nga malipay pamukaon, gipagawas, gigapos, o gilabay sa ngadto sa ngit-ngit. Higala, ato kaning balik-balik ka teksto, Proverbio Kapitulo 14, versikulo 12. Adunay usa ka dalan nga namatarong sa katao, apan sa katapusan ni mong dalan sa kamatayon. Now, kumusta man ang atong pagpili karon? Pilion nato ang pagsulod sa gisulti sa hari, sa tanang mga hari. O ben, pilion nato ang gusto nato kay ganahan ta. Usa kay gayon ana, samtang si Jesus gitaral sa hukmanan ngadto kang Pilato. Ang tanang mga tao
nga nagatanaw, gusto nila nga si Jesus hukman og patyon. Apan si Pilato mahigala ko nga nangutana kang Jesus, ingon siya dinhi, o gonya si Pilato nangutana, unsa kinsa ka man di ay? Nag-ingon man ka nga hari ka. Ang mga tao na suko si mo ha, kaya nag-angkon man ka nga hari. Ingon na si Jesus, tinuod bitaw na. Tinuod bitaw na nga, ako na tao dinhi, mao na nga katuyuan. Ningani ko dinhi aron pagdalag kamaturan. Ang tanan higugmas kamaturan, mao na ang akong mga sumusunod. Bantayan tanang kamaturan higala, isa nga nagdala ko kamaturan. Pero kinaaman po'y sa limbong sa kamaturan. Kagabi gisgutan nato ang adlaw gipulay, pero naapoy adlaw nga tagana kun gahin sa mga tao nga mao po ilang giganahan adto sa iglesia simba sa Ginoo nga maglalalang. So naagin na ang ato higala kong hunahuna nga tawhanon, si iba ginayag kaon ning kaon, naagin na ang limbong sa kaaway. Ang supaingon niya ako, aron pagdalag kamaturan sa kalibutan, o ang tanan nga diin mutuos kamaturan, akong mga sumusunod. Ingon si Pilato, wala may sayop aning tawhana, maay man ni kaing tawhana. Pero sa pagkadung ni Pilato, mura siya bag na sibot, mura ba siya na-attract, o sa man inang kamaturan nga imong gidala. Mahigala, si Kristo mo ang kamaturan. Kung imong tanaw, higala ko ang Juan 14:6. Ang iyang pulong mo ang kamaturan, Juan 17:17. Kani kamaturan nga kung dadon karon, ang kamaturan ni sa Salmo 119, 142, nga ang kasuguan sa Ginoo kamaturan pod. Ang so si Pilato mahigala, ning balik o gawas, ingon siya, wa may sayop ning tawhana. Kung inyong giakusar ni siya, ako nakita, wa gyud siya sayop. Dili siya ngayan nga silutan, dili ang ngayan bilanggoon. Kay way sayop nga ako nakita siya ha. Aman higala, tungod kay kapusoloogan man sa ilang kapistahan, doon ay usak ka binilanggo nga buhian. Ingon si Pilato, nagkaroon, na may binilanggo, tulo ka buok. Duha ang kauban ni Sos. Kinsa man ani atong buhian, kanibang hari ninyo, hari sa mga Hudyo, o kaning bangis, kriminal, tulisan, public enemy number 1. Pasilan mahigala ko, ang singgit sa mga tao makalisan ka. Kasi gipili nila. Nagsinggit sila, ayaw, ihatag ka namo ng tawhana. Aban ihatag ka namo si Barabas. O niya ka ng tawhana, ilangsang sa cross. Ang pagpili, higala ko usahay, mag-adag kita sa bulog sa daghan. Kay daghan man kaningon ilangsang siya. Ang uban po, ning sunod na lang po. Kay daghan man nagbantay sa Domingo, ang tanan ning sunod na lang po. Apan dili biya tanang panahon nga ang majority roles mo insakto na apoy uban nga daghan mo pabor sa sayop. Ang suasa man ani, si Jesus o si Barabas. Singgit nila, si Barabas buhii, onya kana si Jesus ilangsang. Apan dili magyud kontento si Pilato, ning sulod siya dito, iyang gitanaw si Kristo isa nga lumuman ning tawhana. Sa naong palang daan, dili na balasubas ka tao. Ang sumaygala ko, ning balik tapos siya gawas. Iyon siya nga, karon, mao nang panahon nga kamo muhukom. Akong dalon siya sing tubangan. Kamo na'y muhukom. Manghunaw kus kung kamo sa dugo aning tawhana. Nakita nako nga siya wala gyoy sayop, wala gyoy sala. He is not guilty. Karon ning gawas Jesus mahigala ko, gipurong-kurungan na og tunok. Og niya ang iyang sapot, purple kanang lubos pula. Gisulob niya, ingon dayon si Pilato, niya na ang tao. Ganiha nakadungog siya nga siya nag-angkon nga hari. Giingon sa mga katawan, hari sa mga hari, hari sa mga Hudyo. Pero isa karon niya ra ang tao. Nakita ni Pilato nga si Jesus na ang pagpaubos, na ang iyang pagkalumo, isa niya ang tao. Sa niya may galak kong introduce si Pilato, si Kristo, ang mga tao nagsinggit pagbalik. Tanawag yung sa malang kasulatan, versikulo 6, ingon din o go niya sa diyang ang mga saserdote sa templo ng mga kapulisan,
nakakita kang Hesus, misinggit silang tanan, ilangsang siya sa cross, ilangsang siya sa cross. Higala, kini nga pagpili, gipili sa mga tao, inay nga si Kristo'y buhian, ay gibuhian na si Barabas ang kriminal. Tanaw ra gud kinsa si Barabas. Si Barabas, higala ko, nga gipili sa mga tao nga buhian, usan ni siya katao nga terrorist. Grabe kayo ang gingon sa Biblia. Ikaw dinhi. O gawin niya, ilang siya sa cross, ayaw kay, bisan kini wala ko kakita, o sayop niya, pero kay mo man yung gipili. So, inyuhan na. Sa atong kinabuhi na ipagpili po nato nga usay sayop. O kadaghanan ba ka sayop? Apan ang sayop kapag pili higala, dili na mo'y katapusan kay naapamantay kinabuhi. Naginawa pamanta, naapay panahon mga usab ta. So, kung atong pilion ang bulog sa kadaghanan, atong sigurohon nga atong pagpili, maghatod ka nato sa kadaugan. Maghatod ka nato sa eternidad. Mula ingon si Pilato, unsa man din ang kamatuoran. Si Pilato mismo gusto may balos kamatuoran. Ambot ka kita karon, gusto mapuntang may balos kamatuoran. Naibala na itong kamatuoran kagabi sa milabay nga gabi naibalo na ta. Unsa pa gyud ang lain na kamatuoran nga itong isgutan, nga kanagi sa lambungan sa kaaway. Higala kung imong tanawon, ang balang kasulatan basahon, ang Salmos 119, 142 sa ingon, ang imong pagkamatarong walay katapusan, o ang imong kasuguan, ingon dinhi, mao ang kamatuoran. So ang kamatarong sa Ginoo hangtod sa walay katapusan, o ang imong kasuguan, mao ang kamatuoran. Higala sa kalibutan itong gipuy-an, kita gilihukan sa mga kasuguan sa Dios. Apan, aduna po'y laing bahin sa kilid nga musutsot ka natin ayaw tuan na. Wala na'y sugo. Higala, tingali ko ang tanang mga tao sa kalibutan, nag-usap palang unta, nga atong ipamili ng kasuguan sa Ginoo ninyo, di ka magpatay, walay patay, may tabo karon. Tingali ko kita, nag-usap palang unta, o kunya atong pinako ang kasuguan sa Ginoo, ayaw pangawat, ay walay kawat karon. Aba tanawon na to ang nitabo sa kalibutan. Kawat dinhi, kawat dito, patay dinhi, patay dito. Nga naman, wa na'y sugo ang giwali sa mga magwawali. Amalingon balang kasulatan dinhi, Episo 2, versikulo 2, ato mangkong gisunod, angon saman, ang nagapangulo sa kalibutan. Inyong gisunod ang maaligyanan sa kalibutan, inyong gisunod ang iyawa. Ang Biblia nagsulti. So kung doon ay mga tao, higala ko nga magdumili, pagsunod sa kalaglaan sa Ginoo, atong gisunod ang prinsipe sa kalibutan, gisunod nato ang yawa. Siya mo'y nagagahom sa kalibutan, ang iyang espiritu adunay kagahom. Nga unsa, nga mohilo sa tong hunahuna, nga dili nakamutuman sa Dios. Munang padayon ng versikulo 3, yung dini, kaniadto, kita gigawngan sa atong hinakog nga tinguha, sa atong hunahuna. Nga naman, kay gusto sa yawa, nga inay nga tumanon ng kasuguan sa Ginoo, ingisa nga, dili na oy. Kung diha ka magsigig tuman, luoy kay ka. Di ka malipas kinabuhi din sa yuta. Ingon to sa katao dito sa akong naadtuan. Isa nga, Pastor, kung gusto ka nga bantayan ang sugo, kana mahimo lang na kung ikaw magpuyo sa isla, wa ilaing tao ikaw ra, matuman nimong sugo. Kung yung sa mga pagunahonan nimo, brother, nga matuman lang sugo kung ikaw tuwa sa isla, o niya ikaw ra usa. Para siya lisod ang pagtuman sa kasuguan. Apan mo na tuyo sa yawa, tinuod na, lisod ka ayaw mo sulod ana. Apan na mag-isod sa bilang kasulatan. 2-3 sa episyo ko din atong gipasoko ang Ginoo. Kung magpadayon kita, pagdumili, pagsunod sa kalagdaan, gipasuko na itong Ginoo, o niya silutan taniya, sama sa gihimo niya, sa uban nga mga katawhan. Higala ni kagabion, atong pilion ang pagsunod sa Ginoo, siya unta mo'y mugiyan nato. Kagabion doon ay pangutana, di na kinahanglan magbantay tagsuguan Nga naman, kay klaro man ko diha, nangingon bago ang Roma, Kapitulo 10:3, ang tanan magatawag kaniya mga luwas.
Na magtawag lang taniya. Wa man gid na ang tanan magbantay sugo mga luwas. Magtawag raman taniya. Pero unsa may gingon sa Mateo mahigala ko. Kung imong tanawon kapitulo 7 21, dili ang tanan kanako nag-ingon Ginoo makasulod sa langit. Sa ato pa nagtawag po ni sila. Pero dili makasulod sa langit. Kinsa may makasulod? Kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa kumahan, mao'y makasulod sa langit. Sa ato ba dunay tumanon, dunay tulumanon, dunay sugo nga sundon, kabubuton, kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa kumahan, mao ramay malangit. Higala, ang mga katawan makasulod sa kingharian sa langit. Ang mga katawan magasubay sa dalan nga lunsing bulawan, kadto lamang makatawan nagatuman sa kalagdaan sa Dios. Gabi gisgutan nato ang ikapitong adlaw ng igpapahulay sa Ginoo. Gisgutan nato ang igpapahulay nga mao ang ikapito, mao ang Sabado sa kalendaryo, Sabadong ikapito, sa diksyonaryo, Sabadong ikapitulo. Sa pagkamatay ni Kristo nga ato kanunay gisaulog ang sequence sa adlaw, ang Domingo mo'y nauna, ang Sabado ikapito, sunod sa Biyernes adlaw sa pangandam. Kung imong tanan may gala ko, ang Lucas 23 ug Matthew 24, mo na sequence sa kamatayon ni Kristo. Pero ang 108 ka mga lingwahe, ato ito na kagabi, nagtumbok ng adlaw ikapito mong adlaw Sabado. Karon, anita sa dictionary, Encyclopedia Britannica, article calendar. Tanaw na ito may gala ko, kung sa mga ngalan sa adlaw kaniadto natukma baka sa ngalan karon. Niya ang ngalan sa Biblia, ngalan po sa Latin. Unang adlaw Henesis 1:3, sa Latin gitawag dis solis, adlaw sa adlaw. Okay? O niya paingon kana sa dos ngadto sa 1:3, dis solis, dis luni, dis martes, dis merkore, dis hovis, dis venires, dis saturni. Kana nga sequence sa adlaw na sa encyclopedia sa ato pa, ang sequence sa adlaw karon, maura po na kaniadto. O sa mga iyong magod nga, ay dili man na mo sequence sa adlaw kaniadto, lahi man, karon giusab naman na. Mauna gihapon, tanaw nato igala ko sa Anglo-Saxon, unya gitranslate sa in English, niya, ang Anglo-Saxon mo kanay karaan igala ko nga pinulungan, usa ning gawas ang in English, ingon dinhi, Sun's Day, Dis Solis, sa Latin, o niya, Sunday, Moon's Day, Monday, Tuesday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Frigas Day, Saturn's Day, Saturday. Wa mausab. Buti ba sabot, nga ang pagbantay sa adlaw, gipulay ikapito nga adlaw, maura gihapon ang kaniadtong karon. Pero mao ni may galak ko ang the most violated commandment nga iya sa Ginoo. Kini higala nga pagbantay sa ikapitong adlaw gipulay, mao ni ang pag-ila nga ang Dios mo yato maglalalang, ang Dios mo yatong manluluwas, muna nakastubag sila ganiha, Creator and Redeemer. Apan mo na ang marka pod sa mga katawan sa Dios. Mo po na igala ko makita nung marka sa iglesia. Muna yung sa gihatag na ko sa inyo akong adlag pulay, mao na timaan ninyo o kanako. O niya 20, ingon siya, o niya balaanan ninyo adlag pulay, kamo na ang timaan, taliwala kaninyo kanako, arong maila, nga ako inyong Diyos o kamo akong katawhan, akong adlaw inyo ka, Jerry, magkakita na ko nimo. Ako nakita na sa kanak na lang. Isa, dili na mao, dili ay, dili gyapon na mao, guwapa na, pula og ngabil, pero dili na mao akong paminyuan sa imuha. Ikapito man ka ba? Ikatulo, kana, uy, taas kay gilong. Kana nila Ginoo, sa dili gyapon. Ikapat nga babae, ikalima, uy, sosyal, kay disilfo na. Pero yung Ginoo ayaw, pilihan ang ikalima. Ikaw no, ayaw gihapon. Kana ikapito yun, pastilan paghatag sa kapitoy sa kana, mo na imong pangasawon. Nga nung magbuot man ko sa Ginoo, nga mo may gihatag sa Ginoo sa kuwa. Naay gwapa biya, pinmiro ikaduha tamis kunom, gwapa sila. Aba yung Ginoo, ayaw na, kanang ikapito. So, akong gikuha ikapito, nag-usa mi ana ikapito, hatod gikasal mi ana ikapito,
mao na ang babae nga gihatag sa Ginoo. Ngano magbuot man ta kung gihatagan ta sino ikapito ngano ta katurang nauna, katurang ikatulo. Dili na mao. Natanawa ato iso na to nga kagabi ng utana ang atong higalang Muslim. Na ba si karon? Wala. Og kamo kinahanglan mahibalo. Kamong tanan nga nagalapas may tungod sa igpapahulay, kami mo ingon kaninyo nga kamo mga unggoy sinalikway o gisalindot sa katilingban. Mga unggoy, kamo kuno nga naglapas in matters of the Sabbath, kami mo ingon ninyo, kamo mga unggoy sinalikway o tinamay. Mo na lakawa, mo na nita, luoy kayin taon. Mo na duktil sa hulikuran may gala. Nakaron, naapay laing kalagdaan nga sundo sa mga katawan sa Ginoo mo lang ato iskutan, unsa man estilo sa kinabuhi sa mga katawan sa Dios. Part ni sa gihatag sa Ginoo nga nagsunod sa Dios nun nga estilo sa pagkinabuhi. Agoy karon may gala. Ang Jerusalem gibuntog sa mga Chaldeans nga mao ang Babylonia. Karon kini si King Nebuchadnezzar, iyang gisulong ang maging harian, daghan na siyang nasulong, karon gisulong niya mahigala ko, kano sa gisulong 605 ang pagdumala nila paghari. Karon iyang gisulong ang Jerusalem. Gisunog ang mga dagko nga gambalay, pero wala niya sunuga ang templo ni Solomon. Wala. Ang mga tao higala, dito nagtapok ang mga tao sa templo ni Solomon. Pero kay bisan, si King Nebuchadnezzar, usa ka atheist, wala mo to Ginoo, pero hibalo siya nga, kanang lugara, muna simbahan sa mga tao silang Diyos. So ayaw na siya bungkaga, kay ang Diyos masuko sa tuwa. Bisan siya, dili mo to Diyos, pero hindi siya nga, ayaw hilabti ang templo, kaya mauna siya ang simbahan sa mga dagko nga gambalay. Daghan sa mga tao, yan dala. Matigulang ka man, mabataw batanon. O ikaw di na gani kalakaw, bunala na ka, patyo na lang ka. Usa sa mga nadala nga mga binilanggo kon bihag, mao ang mga batanon nga nabansay pag-ayo didto sa Jerusalem. Sadrak, Meshach, Abednego, labi na gyud si Daniel. Pag-abutan dito ingon ng hari si King Nebuchadnezzar, okay, ang tanan nga mga maayog lawas, ang mga batanon magamit na sa tunging harian, pagkana na sila pag-ayo, kaya ato silang ispaiskulahon, atong tudloan, magamit ratana dili og madamlag. Ang tanan nilang pagkaon, kinahanglan, dili ka ng ordinaryo pagkaon, kuha atong pagkaon sa kong lamisa, mo ipakaon anang mga batanon nga mga intelihente kanang magamit ato. So, ang mga batanon gikan, higala ko sa Jerusalem, gihatagan sa pagkaon, gikan sari. Pero nakita ni Daniel isa nga, pakanon ta ana? Wala man ta nagkaon na sukad. Ingon si Daniel, higala ko, o niya si Daniel, nabutang siya una nga maoray kanon niya, o imnon niya, ang tanan nga gitugot sa Dios ngadto siyang mga katawan. Nabangutana ka, asa man kay balo si Daniel ana? Kanon niya, o imnon, kadtong gitugot sa Ginoo. O gunya nangayo siya og pabor sa opisyal nga tigatag og pagkaon niya nga, pwede ba? Tagaay limin mo og pagkaon nga dili ka ng pagkaon gikan sa lamisa sari. Ang gusto mo pagkaon, kanang pagkaon lang nga yano kayo. Kanang pagkaon lang nga utanon, kanang pagkaon nga prutas, ipakita namo nimo aryok nga mas intelihente pa mi kaysa mga tao nga nagkaon anang pagkaon sa hari. Ayaw lang ipakana na. Pulo kadlaw mahigala ko. Ingon si Daniel, sa pulo kadlaw, among ipakita nga lahi ang among kinaadman, ikumpara ang nangaon sa pagkaon sa hari. Karon higala, nauman ang pulo kadlaw, nakita nga kining mga batanon nga wa nagkaon sa pagkaon sa hari, mas himsog, mas intelihente ang gikaon nila silang lamisa, mga utanon lang, o niya ang giinom, tubig lang, dili itong bino. Nakita ni Aryok, uy, maayo man yung mga batanuna, himsog maglawas.
Ang sugireport ni Aryo katusari, malngari, katubang mga batanon nga wa mukaon sa pagkaon nimo, may maglawas sinuon. Pulo kadlaw milabay, nakita sila mahigala, mas himsog pa sila kaysa mga tao nagkaon sa pagkaon sari. Karon, gipatubang sila sari. Pagkatubang sari, nakita lang, uy, may man manulti. Himsog ang panglawas, abtik, manubag, ang mata tinaw kayo, may mutanaw. Ingon ng hari, mayo galing ni mga batanunan ni ay. So, unsay gihimo sari, ang mga batanon may gala ko nga diin, nagakaon lamang sa pagkaon o pag-inom sa gitugot sa Dios. Higala nakita sari, tanawa ko ninyong dagway, na ang utubang, na ang saluyon niya, lungkoy kay tanawon. Nagsunod sila sa pagkaon, nga gitugot sa Dios. O gonya, ang hari, naghataw og ngalan sa ilaha, lahi na nga ngalan. Mo na din yung mga ngalan, higala ko si Daniel, himong Hananiah, o niya ang tulo higala si Misael, Azariah, o si Hananiah. Kini may higala mga ngalan sa mga batanon, mo ni mga batanuna, nga nagkaon lamang sa pagkaon, gitugot sa Dios, o pag-inom sa gitugot sa Dios. O sa nitabo, gihatagan sila may higala ko, og tag-as nga mga katungdanan, diha sa gingarian sa Babylonia. Now, karon mangutana ta. Diin man si Daniel nakakuha niya itong hunahuna niya, magkaon lang mi adtong mga butang gitugot sa Ginoo. Atong balikan higala ko ang paglalang sa Ginoo sa kalibutan. Nga naman na kini mga utanon mo prutos sa ikaon, nga naman di ay. Kay paglalang sa kalibutan, nakita sa Dios ang gihimo pulos kin maayo. Ingon sila, nganong di magkamukaon nga pulos na maayo ang gihimo sa Ginoo. Higala sultihan ta mo, dili tanang maayo makaon. Ang kahoy maayo man na, pero di na makaon. Daghang maayo nga di makaon. Aba nakita sa Ginoo nga ang gihimo pulos maayo. Ug unyo sige ingon sa Ginoo ngadto sa taong iyang gihimo, nakita niya ang tao sa pulos maayo. Ina niya nga, ha, makakaon mo, akong ihatag ninyo ang mga prutas, adunay mga liso, kanaan ninyo na, ingon siya. Gihatagan po nako og pagkaon ang mga mananap, monay kanunon nila, pero kamo ang inyong kanunon, monay ang mga tanom. Adunay mga liso, monay kanunon ninyo, mga mananap, mga sagbot, monay kanunon nila, katong nagkamang, naglupad, monay kanunon nila. Tanan higala, nga gihimo sa Ginoo, gihatagan niya mga pagkaon. Monay gitawag, prescribed diet, gihatag sa Ginoo. Karon, ingon siya, pwede mo kakaon sa mga kahoy, tanan. Makaon nina, piro. Naay piro, apan. Ingon siya, apan, niyanang kahoy sa tunga-tungas na naman, kahoy sa pagilas magsunutan, ayaw mo pagkaon niya na. Kaysa diya nga mo kaon mo, sigurado yung patay mo. Tuman lang mo sa kuwa, mabuhi mo, kung musupak mo, mamatay mo. Maura po na igala ko, ang gisulti sa balang kasulatan, kung kita mo supak sa gisulti sa Ginoo, isa nga, kamo usab, hukman sa kamatayon. And so, ang problema higala, kay doon na gisulti ang Ginoo, na apoy gisulti ang bitin. Usay kita nga tao, mas dali ta maminaw sa bunghog sa yawa, kaysa tambag sa Ginoo. Ingon ang bitin, ayag tuan na oy, di magkamamatay kung mukaon ka. Inikaon ni mo aning kahoy, gingon sa Ginoo mamatay ka, dili ka mamatay. Karon kinsa may gisunod sa tao, ang tingog sa bitin. Gidana ni ang bana, ning kaon sila, lipay kayong bitin sa kana. Manatong ito na mahigala ko, tungkol sa sala sa tao, ang kamatayon ning sulod sa kalibutan. Nga naman, ang bayad sa sala, mao man ang kamatayon. Karon, tungkol sa pagkaon, ning abot ang kamatayon. Munang tambag, higala ko ni Pablo, ingon siya din ako nahadlok baya. Nga basin baya, sama sa paglimbong sa yawa, sa bitin nga to kang iba. Kamusad madala, madlimbungan sad mo, o niya, muhawa kamo, mupalayo kamo, sa sinsiro ninyo, nga pag-alagad sa Ginoo. Pag-alagad ni Kristo. Malimbungan po mo. Kung ang Ginoo na nagisulti, napoy isulti sa kaaway. Isa basig malimbungan mo. Doon ay gitugot sa Ginoo nga mapagkaon nga mananap.
Karon, ganun sa man nagsugod higala, ang pagkaon sa mananap, nga prutas naman to, mga cereals ang gihatag sa Ginoo sa tanaman sa Eden. Nagsugod ang pagkaon sa karne sa diya, ning abot ang panahon ni Noe. Ang tanang magkatawan sa kalibutan, hilabihan kadautan, ingon ang Ginoo, akong hinluan ng kalibutan, pinaagi sa tubig. Eden si Noe, sulod ka sa arka, magkuha kag mananap katong hinlo, tinagpito kaparisan, ang hugaw tagduha. O sa nga tuyo, aron dunay similya nga mabilin, human sa lunop. Higala ko ning abot ang lunop, ang ulan 40 kaadlaw, 40 kagabi, ang kalibutan na puno sa tubig, makita nimo grabe ang kadako sa tubig, nga ang tanan nga naa sa gawas, way nahabilin. Ingon pa sa balang kasulatan, og onya ang tanan diha sa malang ayuta, nga dunay gininhawa o kinabuhi, silang tanan nangamatay. Wala na gyud tanom, prutas, patay. O gonya ingon dinhi, ang tanan nga buhi nga mga butang sa naong sayuta, gihurot og papa sa Dios, mga tao ug mga mananap. Ang tanan niyang gihimo nga nagalihok diha sa yuta, mga langgam sa kalangitan, iya kining gi-wipe out, iya kining gihugasan, gihinluan. O gonya ang nabilin, kadturang sa sulod sa arka ni Noe ug ang pamilya ni Noe. Karon ang kalibutan higala ko, nahinluan sa tubig. Ning tungtong ang arka sa Mount Ararat, muna gusto na ko atuon kanapang arka gyapon ang karon. Ning tungtong sa Ararat, nang gawas ang mga mananap, wa na may makaon, o sa magyong si Ginoo, sa Noe, ang imong makaliwatan makakaon mo, sa mga mananap nga hinlo, mo ni ang inyong makaon. Higala, asa gisugdan pagkaon sa karne, human sa lunop, apan doon na sige sulti mo ni makaon ninyo. Ang problema na to karon kay bisag dili ipakaon kanon lagi. Mo ginasakit sa tao. Di tawag na higala kog permitted diet kinsa man. Unsa may naa sa arka nga mananap nga hinlo, unsa poy mananap naa sa arka nga hugaw. Ingon dinhi Deuteronomio kapitulo 14:4 ingon dinhi, og mao kining mananap nga inyong pagakanon. Ipangisgutan niya ang karniro, ang kanding, ang gamay nga baka, o gonya ang unsanang usa sa lading. Kana tanay gala ko ihalas ka kanding, makaon na ninyo. Di pangalan tanang makaon, actually gingon niya, ang tanan nga pikas ug kuko og mangusap kun makaon, makaon ninyo na, hinlo na. Makaon. Daghan kayong pikas ang kuko nga mananap. Muusap ko makaon, ay makaon na, hinlo na. Mao na mga mananap nyo makaon, sama sa baka, karabaw, kanding, karniro, higala, makaon na, daghan pa makaon. Manok, of course makaon. Fowls, kanang mga dili mananagit makaon. Apa ringon siya, apan ang mananap nga dili pikas ang kuko, o kung pikas man galing pero dili mangusap kung makaon, hugaw na, sama ani. Oy, mora ba ni paborito kay na tutungunan no? Ako kanang ikog anak, kagubkob ra babasa kay sunon pastilan yon. Pero sa gingon sa balang kasulatan, mao kini ang mga mananap nagausap sa kinaon apan dili pikas sa kuko, sama sa unsa kamilyo, tanan gisgutan niya may galing ang mga mananap. Unya apila ni ang baboy, pikas ang kuko, dili muusap kun mukaon. Siya, kana siya, ayaw niyog kana, hugaw kana alang kaninyo, bisas paghikap sa patay nga lawas. Unsang mananapay gala ko, nga hugaw, ingon na Ginoo, nay, pikas ka kuko, puri mangusap. Mangusap, pero dili pikas sa kuko, sama sa kamilyo. Isa nga, ay hugaw ko, ay ko kana. Kana, hugaw ko, ay kana. Daghan pa, ilaga, bitin, baki. Unsa pa'y makaon diha nga, ginakaon sa uban. Dito ko sa Bukidnon, nangguna ko high school ko sa akong uma, unya tingala ko na may sige aw-aw ngero dito sa ubos sa sapa. Aw, aw, aw. So ning anak ko tambo ko, ay daghang mga tao nga nagdalag sako, nagdalag bangkaw. So walang ko, kung saan na diha sila, basig na mana sila sapa. Naon sa pagsaka nila sa kuang uma, nakita na ko sila, dala na sila igala ko kanang tagtunga sa sako, gay lagi papasan. Kung saan man nino kuha? Sa sudan. Iko'y sudan ha? Ikaw may tanaw na ko, be?
Pagtanaw na ko igala, na ibaki, na ibiti, na ilaga, na ibid, na ihalo, sudan. Kumukaan mo na. Isa sudan. Higala, pagkadaghan sa mga gihatag sa Ginoo nga makaon, pero katong hugaw nga gidili ay kanon paghihapon. Sa tanan nga mananap, higala ko nga naas tong palibot, kanisya dili kay hugaw kay naglubog-lubog sa lapok, dili na mao. Hugaw siya, kay gituna ni Dr. McNaught nga sa baboy adunay kagaw kun ulod nga di mapatay kun imong isugba, kun imong ibutang sa refrigerator. Gitawag trichina larva. Ingon si Dr. McNaught, dunay mga kagaw nga wala sa uban nga mananap apana sa baboy. Nga kun imo nang kanon, musaka siya ngadto sa imong ulo sa utok. Ang mga soft tissues mo na iyang puyan, mo na ang moadto siya sa utok. Natingala sila nga dunay sakit ang utok kay dito sa Amerika, nagpatambal kay cancer sa utok, brain tumor man tingali. Pagtanaw dito kay wala may sakit ang utok, apa nakita higala ko na may kagaw, na may bitok dito nga worm dito nga galihok. Isa, uy, unsa man ni? Gitanaw, pagtanaw higala ay gikan sa karni sa baboy. Mao na nga ulod kagaw nga dili mamatay bisan pagbugnaw kayo ang temperatura bisan pag initon kayo. Ang kabayo, nganong mabuhi ang kabayo kay masakyan, ang baboy wa gyud. Kaon ra gyud. Iring, iro, hugaw na. Kana tanang mananap higala, gingon sa Ginoo, ay hugaw na, dili makaon. Na ipakaon ako ninyo. Mudalang kanato, kung unsa man atong imnon sumala magigala ko sa unang Korinto 10:31, unsa inyong kanon, unsa inyong imnon, o unsa inyong buhaton, himuan na sa paghimaya sa Dios. Higala, makahimo ta paghimo sa mga butang karon, makapili ta pagsupak sa Dios. Apan sultihan ta mo, inigbalik sa Ginoo adlaw sa paghukom. Unsa gisulti sa Dios ni Propeta Isaiah, ni adto mga tao nagakaon sa mga mahugaw. Tanaw na to Isaiah 66:15. Ingon dinhi, og onya ang Ginoo moabot uban sa kalayo, og ang iyang makarwahe, og iyang laglagon. Okay, uban siyang karwahe nga magalaglag sama sa unsa? Sama sa alimpulos. Og onya iyang silutan, uban siyang kasuko, sa iyang kasuko, uban sa kalayo, nga dili mabangbang, kinsa may makatubang niya na ang iyang kapungot. Usama sa Ginoo, decides, o ang Ginoo magasilot sa kalibutan uban sa kalayo, o ang iyang espada nga mo yung patay sa daghan nga makatawhan. Unsa pag yung gisulti? Actually mo ni pagsilot sa Ginoo. Onya, versikulo 7, kadtong nagaputli silang kaugalingon, o nagadto sa sagrado balaan nga tanaman, nagakaon feasting, nagahudyaka, kaon patuyang sa karne higala ko sa baboy og sa ilaga. Grabe no, hasta ilaga kanon nakita ko ilaga higala ko mura siya di pang prito man kain kung sa man na siya. Isa nga ay lang aning pangutana kay basig ludon ka. Ikaw sa man na. Isa nga actually ilaga ni gikuha lang lag ikog ay tanaw ni mura sa kanang mga piso ba. Murag buntog inko nga mura man naglanggam sa ilaga ni. Pastilan ning kaog ilaga inko kaluod anak kayo. Nga bisan ganin ka ng salin sa ilaga mukaon tay gala ko ang atong mata gani pirat-pirat na. Kanon pag mong ilaga. Makalisang isa mukaon sunod sa baboy og sa ilaga og sa uban pa nga mga ginadili nga mga karne. Klaro kay gisulti no? Silang tanan unya mag-abot sila sa terrible, grabe nga katapusan sa ilang kinabuhi, nagingon ang Ginoo. Nga naman, terrible gani, ato nagisgutan na ang kasuko sa Ginoo, iyang tapuson ang tanang mga dautan. Muna, ang gingon sa balang kasulatan, sa Matthew 24:37, sa diya ngang anak sa tao, muani pag-usab, kinsa may makabangbang, sama sa kadlawan ni Noe, o sa manitabo, kadbanahon ni Noe, gigilunupan ang kalibutan, ay grabe ang ilang gihimo, o sa gihimo, kaon, hudyaka, minyo, lipay-lipay, hangtod na nulod ang mga tao sa arka, gihinluan sa Ginoo ang kalibutan, pinaagi sa kalayo, asa tulunop, apan karon, hinluan sa Ginoo ang kalibutan, nga nagpatuyang sa kagalingon,
pinaagi na sa kalayo. Usa ni tabo sa kalibutan may higala. Kining kalibutan na hugawan dili tungod sa mga kagaw. Apan hugawan tungod na po sa mga tao nga nagpuyo. Ngano? Kay ila mang usa gibungkag ang kalagdaan nga unta walay katapusan. Higala kining kalibutan na tipuyan pagkahugaw na gyud kayo. Gusto sa iyang hinluan apan iyang gusto nga ang mga katawan mo balik mo magbago mausab silang kaugalingon. Muna may galak ko ang tambag alang kanato bisan unsay inyong himuon imnon kanon og himuon himua kana sa pagpahimaya pagpahimot sa Dios. Alang sa mga naa sa tubig ang ingon sa balang kasulatan og kini mao'y mahimong kanon ninyo sa naa sa tubig kadtong dunay mga kapay ug dunay mga himbis mo kanay makaon ninyo. Apan kadto mga naa sa tubig nga walay kapay walay himbis hugaw kana alang kaninyo ayaw kamo pagkaon niya na sama sa unsa sama niini wa may kapay way himbis kana wa poy kapay way himbis sa hugaw na alang kaninyo daghan higala ko sa mga mananap gihimo sa kinuna sayod ilalom sa tubig nga dili ipakaon niya walay kapay walay himbis kay mo na gitawag mga garbage collector scavengers. Namukad may ugbunso dito sa Lutanga. Pag-abot naman dito, na ay nukos. Kani. Kani. Pastilan kay iya manggi, dito man sila nagkabayo sa patay nga itoy, na itoy, dito nakasulod po itong patay nga itoy sa bunsod. Naunsa man na iya may galag, tanaw na ko ang akong kauban, iyang gikuha ang kining itoy, gilabay niya, hindi gipaak niya ang mata sa katong kugita, agamay. Gipaak niya kay aron kuno nga dili na mo kanang lukso. Kung ano man ginapaakon, isa mo man ni ang patyanan sa kugita pastor kanang iyang mata. So iyang gipaak ano, mo po kito nagtapuko dito sa patay nga itoy. Kung ka gano na nga nagtapuko man na dito, nagkambit man na sa patay nga itoy sa ako naman gilabay itong itoy. Pastilan ginoon. Higala sultihan ta mo. Ang Dios dili gyud mukuha sa mga butang atong gikinahanglan. Ihatag niya ang tanan nga makaayo sa tuwa. Apan usay gon mingon man ta kun imong tan-aw ni gala ko unang Korinto kapitulo 6:13 dinhi og ang pagkaon para sa tiyan og ang tiyan para sa pagkaon halakaon kay naay tiyan para sa pagkaon. Pero sa ingon sa balang kasulatan apan silang duha pagatapuson sa Dios. Abi ninyo daghami nga matay sa kaon. Tanawa God ang pulong kaon higala ko. Duha ra ka litra imong ibutang sumpay ana. Butangan imong di sa permiro, sa katapusan mahimong death. Pero kaon biya gyud na. Sumpay duha ka litra mahimo nang kamatayon. So sa atong kaon usahay, mo na maghatod nato ngadto sa kamatayon. Higala subok ko mga landong, dugan niya gihatag song amigo gikan sa Japan. Niadtong unang panahon 1980s pa ni. Ang pinakanindot na kanon sa mga Hapon matud pa nila kaning barbecue nga bata nga gamay. Kung manganak gani ang tao sa ospital unya patay, dili na ipalubong, paliton na sa taga-hospital, unya ila din ang hiwaon. Tanawar ko na nagtanaw, ilang hiwa-hiwaon, ilahi ang tiil, ilahi ang ulo, napoy tibuok gyud nga bata ilang i-preserve. Karon ibutang sa botilya, ibaligya sa tindahan, tag 10,000 yen ang kada botilya. Neo sa kataw higala ko nakapalit siya, tibuok yun bata. Iyang gihugasan ng bata, naghugasan niya O niya iyang giluto. Pagluto niya, naluto na, iyang gikaon, tanawar ko na. Lord, pero muna yung mahal dito karong demand kayo ng pagkaon kanang grilled or barbecued bibi. Pero dapat yung laway kayo maghigala. Niya ay tao nga namatay, pagkamatay gyud ila din gilapa, tanawa. Mao na niya hitabo sa kalibutan ng kipuyan. Nga bisan ang dili pagkaon sa Ginoo kanon karon ning samot. Mga cannibals. Ilang gihiwa ang tao nga dako kayo sa ina nagilubong may na kay sudan ingon akong angkol nga nakakaon og dunggan sa tao. Isabi ni mo do, kaning tao lami daygi kanon kay kumpleto ang timpla. Kasi matag asin sa atong pagkaon. Ilang gibarbecue bitaw ang dunggan sa mga kontra nila sa bukid, kaya dadakpan nila sulong man. Pag sulong di
sila kay mga PC matutuo na sila, wa nila patya, buhi ilang gidakop. Pagdakop, ang atay, pat yung gikuha ng atay, giputol ng dalunggan, isa lami day kanon, ikunon sa magkatiyo, muro na kagwakwak, isa dili kay gutom kay may sa gubat, unya kay gisulong may di among dirakpan, di gikaon nila ang dunggan ug atay. Pero kanihigala, dili kay dunggan ug atay lang, tibok lawas, ilang gihaw, gilaplap, ilang gipagtagod-tagod, tanawa rin ko ng bukton, gipanitan nila, hastang ulo, napanay gamay unod ang ulo, ilang pa yung gikuha, na mura nagkalabira na. Ang tanan nga unod, ani nga tao, ilang giluto, dili ni mga idiot nga mga tao, professional ni, tanawa, wanay nabilin, hasta ang gusok dito higala ko, gipanghuha to mga unod-unod, ilang gibutangan og bihon, perting nindota ilang kaon. Makita nimo ang tao, higala subo mamalandungon, apan mao ni ang kalibutan tong gipuy-an, ang ayan makining puy-an nato. No. Gusto ta mangadto anang puloy-anan nga wa nay balatian. Muna ang tambang ni Pablo siya nga, ako mabalaka kay ko, nga basin baya sama kang iba, malimbungan kamo sa bitin, nga ang inyong pag-alagad sa Ginoo, mahaylo mo sa mga inistoryahan o limbong sa bitin. Higala, ninigagabion, ang gingon sa balang kasulatan, atong gamito na ang kahibalo nga gihatag sa Dios kanato. Atong gamito ng atong utok. Ngano? Walay bisan kinsa nga tao nga nagakaon sa mga mahugaw nga makasulod sa langit, kay walay mga tao nga hugaw makasulod sa ngarian sa Dios. Dayon na balang kasulatan, pinadayag 21-27. Og dito walay mga mahugaw, walay bisan kinsa nga nagahimo sa mga dili maayo nga binuhatan ni mga bakakon makasulod didto. Apan ang makasulod dito kadto lamang mga ngalan na sulat sa basahon sa kinabuhi mo'y makasulod didto. Higala, kung gusto kita makasulod sa kangaan sa balaan nga syudad, atong sundon ang kalagdaan gihatag sa Dios, mo'y pagkinabuhi sa Kristohanon nga pagkinabuhi. Karon, gusto nako nga makita sa inyo ha, kinsa man dinhi ang mingon, karon, di nagyod ko mukaon anang mga hugaw, kay gusto nako makasulod ko ni naging harian nga gitagana sa Dios alang kanako. Palikurtas kamo to gusto mong mosulod. Praise the Lord. Praise the Lord. Magampo ta. Dios sa kamahanan takna sa gabion. Salamat ikaw ni kapahinumdum kanamo nga adunay mga butang sa palibot nga dili ang ayan pagkakanon tungod kay kining among lawas mao ang imong templo. Himoa o Dios nga imong kalagdan among sundon o nga gikan karon ang among ibutang sa among ginhawaan, sa among tiyan, mo lamang kadtong mga mananap nga hinlo, mga butang imong itugot sama kang Daniel, kang Sadrak, Meshach ug Abednego nga mo lamang ilang kanon kadtong mga butang nga gitugot sa Dios nga makatawhan. Himoa o Dios sa kaming tanan ni kagabion mahimong imong makatawhan tungod kay kami magasunod man sa imong makalagdaan gikan karon hangtod sa imong pagbalik. Amo kini gitugyan sa ngalan ni Hesus. Amen.